Mao ni pinakanindot kay ligo kag dagat nya gaulan, gataligsik. Aw. Mao ni pinggawas sa isda kay gatong kay mubugnaw man ang ibabaw. So ang isda mo gawas pud. Kay nidag-o man. So mao na advantage basta uwan sa dagat kay kuan. Babaw ig hawas nimo bugnaw. Kay ang dagat maintain man na iyang temperature kay init pod. Mao na nakanindot diha. Mao gyud kuan sa ligo-ligo gyud probinsya. Nya maligo ka nimog dagat kung kani amo am gud kay kuan kanang lapukon among dagat. So di gyud mi magtsinilas kay kung magtsinilas ka, ang tendency malubong gyud. So mao na kuan. Nya, dako kay ni among flat kay ni among dagat hanto didto sa unahan. Nya sa unahan pa mukantil sadya kung unsa ka lawom ang mga bukid diha. Inana sa dan dagat, grabe ka kantil, mahagbong gyud siya ba. Awa, kusog kayong ulan, no, kapag gadulong, gadulong diri. So mao na nindot. Mao ni pinaka-relaxing. Sa kuan pa, sakto kay ni. Sa ligo. Okay, kayo.